Hello, musta naman itong mga kalawasan diha na patuloy na ma-expired. Hoy! Og bag-o na ito ni Sugdan ang ato ang paglanog-lanog aning social media. Pasagisa ko ninyong magpaila-ila. Ako di ay si Dong Kirig at your service. Gipo ko sa kung pag-umangkon kay naadoy paliton sa tindahan. Pang sinigang daw. Og diriya padulong namin sa tindahan kay magpalit mig sinigang mix og mga ingredients sa sinigang. Palo ba mo guys? Grabe na mga palitunon karon guys no? Mahal na kayo mga palitunon. Di na jud kaya og magic ang mga palitunon karon. Kailangan na jud nato mag-budget aning panahona. Og nakabalo ba mo ato guys about issue sa 1,000 pesos na ana to inyong ating buang-buang na masigo na daw ang 1,000 pesos para mabuhay ang isang pamilya sa loob ng isang linggo. Hoy ate, wa ka kilate? Wa ka nagialmoranas imong baba ngano pataka bang kaglitok o ngano may mong punang nalitok. Og akong gipangutan ang ako ang migo na beshi kung unsa ang ihang reaction about ani sa 1,000 pesos na imohang giingon. Mauni ang iyahang tubag. Hoy, basta naman po ni mong pakulo! Hoy, mura na jud kag na ay gamay ay! Makaingon na jud kog na kay saltik sa utok! Dawata sa nibi? Sus na! Kung malapos lang lagi na ako ang kamot sa screen lagi, makumutan ko ng naong ni mo ron. Unaon sila po di mong pakulo nga 1,000 sapat na sa isa ka simana para sa isa ka pamilya. Nabuhang ka? Ha? O naala jud kay gilokdo? Yabag naman siguro ka. Di unsa mo pagbalansi nga ang 1,000 kay maigo ng isa ka simana para sa pamilya. Unsay pagtuon nimo anang pamilyahan na nagbalay-balay lang, nagdula-dula, nagluto-luto lang? Kalami na lang jud ta akong goon, uy! Unsa day ka, uy? Ayang kay ka ba, edukada pa naman anak ka, pero mong utok ay wa jud na mao. Lupig pa'y utok, bulinaw nimo bayot, na unsa ka pag mata bayot. Amo no, kung madlungon mo sa katawhan, kay mapapansin mo, mugara mo. Ninggara yarn? Uy, mabuang ko. Una-una ada kung imuha na. Kaya na nimo ang 1,000 para sa mo isa ka pamilya? Dili, bayot! Mabuang mangguro ka. Balansiya og taman ha. Ang kaon, sudan. Bayad sa bills. Tambal. Apay mga kinakailangan pamilitonon. Asa mo 1,000 bayot? Asa na mo nabutang ang 1,000 bayot? Nagigil ko. Ma-stroke ko nimo, uy, mura kag giango-ango. Asikat ka! Agara, pagmata. Mura kag nagilukdo. Og nakadungog naman mo unsay reaction sa ako ang migo na beshi sa about anang issue sa 1,000. Tuwa siya karon nag-inom og losartan kay gintukal ang iyahang high blood og linsaka ang iyahang blood pressure. Okay lang yan besh, pahulay lang sa diha besh ha kay magtiwas ta og luto besh para makainom ka aning sabaw sa ato ang sinigang og mahimas-himasan na ang init sa imuhang ulo. Og mabalik ta diri sa tuang pagluto. Nahuman na nako di ay glunod ang mantika og gilunod na nako tanang mga lamas og gimikos-mekos na. Og gisundan dayon nako pangpalasa kung masubraan makahilo na siya. Og pabukalan dayon nato pag human taklob. Lastar gabay, paphaw na ang bahaw, mangaon na ta.